Gika sorpresa sa kadaghanan kagabi ang pagpidok sa social media platforms ubos sa Meta sama sa Facebook, Messenger ug Instagram. Ang report ni Nico Serino. Gihulagway kini nga usa ka global outage sa social media platforms nga apektado ang Facebook, Messenger ug Instagram. Kini ang nasinati kagabi sa mga users nga nakugang sa nahitabo human sa kalit niining pagkapidok. Na-log out sa ilang mga accounts ang mga users ug naglisod sa pag-login balik. Matod sa tracking website nga downdetector.com, dunay kapin sa 300,000 reports sa outages alang sa Facebook ug 40,000 ang na-report sa Instagram. Ang share sa social media giant ni kunhud sab og 1.5% sa morning trade. Adunay 3.19 billion daily active users sa Meta sa ilang mga platforms nga naglakip sa WhatsApp ug Threads. Hinuon mas menos ra ang na-report nga outages sa WhatsApp ug Threads nga na-monitor. Samtang dinhi sa ato, mga estudyante sa Mandaue City College giseminar kabahin sa cybersecurity. Tinguha niini, matabangan sila aron mas masecure ang ilang mga accounts ug dili daling mabiktima ug mahak. Gipakita ang mga estudyante sa pamaagi pagsiguro nga complicated gyud ang ilang mga passwords. Gani gipasample pa sila gamit ang usa ka website aron masuta unsa ka secure ang ilang mga password ug ang gidugayon sa oras nga mahak kini. Ang kalihukan gilusad sa usa ka telecommunications company aron matabangan ang mga kabatan-unan kabahin sa digital security. This is really very helpful for the students because they will be made aware on how things are, especially in this digital world. We need to let them know and train them. So everyone is vulnerable. To train them and also to upskill them, upskill their literacy, digital literacy. Nico Sereno, Balitang Bisdak.